Usa ka lalaki pasahero nga nakakabit sa usa ka pampasaherong jeep ang patay human maipit sa nahitabong karambola sa upat ka mga sakyanan sa Taguluan, Misamis Oriental. Nakaalerto si Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang usa ka 43 anyos nga lalaking pasahero sa usa ka pampasaherong jeep human nga malambigit ang gisakyan niini sa karambola sa upat ka mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Gracia sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang aksidente nahitabo pasado alas 11 sa buntag adlawng Lunes. Base sa investigasyon sa PNP, nagugat ang aksidente diyang nawad-an daw og brake ang usa ka 10-wheeler truck nga adunay kargang semento ug galatas sa Municipal Road gikan sa Pantalan padulong sa National Highway. Unang nabanggaan niini ang usa ka traktor, rason nga nadamay ang laing pick-up truck ug usa ka pampasaherong sakyanan. Very unfortunate kaayo kay adunay nagkabit sa maong di pasaherong sakyanan og kini naipit ang maong individual ug may resulta gayud sa iyahang kamatayon. Gawa sa mong pasahero, wala na ilain pang nasamdan o naangol sa mong aksidente. Temporaryong gikustudiya ang driver sa truck nga nawad-an og brake. Apan, gibuhian ra kini human nga adunay panagsabot sa upat ka partido nga nalambigit sa aksidente. Dapat roadworthy kani na ma-check gyud no ang dili lamang ang mga ligid sa maong sakyanan but apil usab ang mga mechanical nga aspeto ilabi na kining maong brake kay daghan pud kitag mga insidente. Cyril Chavez, 1 Mindanao.